Na. Hi guys, magandang buntag ninyong tanan guys. Ako na po ni Season Burst. Medyo na pagmata kay klase ni Giyan karon gahapon kay wa man siya klase. Mag-alas 7 na ko nakamata gahapon. Medyo karon alas 5 na swan guys, buntag. May pagmata mapagani koan. Hilamos. Ready na gahang lutuonon guys. Longganisa. Ito na nga flex and oil kay ano sa goldari sa kuan. Daring pichay. Nangan mo karon tag gulay kada adlaw. Yan. Ipalit ni namo daan gahapon para karon nagabuntag. Ditso na laman lutuon. Sige yan, naligo na siya yan, Junjun tuas gawas, nagandam sa diyang tricycle, magbiyahe na po siya. Si mama, pas tindahan, mga brief, busy ning tanan guys, urong buntag. Yada pagkuhan guys, saging, katong gidang agapon, duha na lamay nabilin dia, kaya may ang gikan karon gahapon. Diya, magkuhan sa ko guys, magluto. Nagsut-sut ko kuhan guys, ingani. Kaso ka lang bukod kay. Grabing katugnaw. Arang tugnawa. Gapon kasi kajuguan, nagbabaha agkuhan guys, kasada. Lain na rin panahon na kaya ng daliya kajun mo baha. Nagdukun. Hindi ka nakalsada na madanaso na, di mga dyan na mubaha. Andiyan ka ron kayo mubaha na, gapon, grabe baha. Diyan maglutos ako guys. Good morning Mingkoy, naungnas Mingkoy oh. Sa dyan lagi po ka na mata Mingkoy. Pan guys, ninangaan. O, paning pitik. Bahaw gabi eh. Mingkoy. Sa dyan lagi ka ning mata pod. Nagkape ka gabi, ma? Nag-inam ka kape gabi eh? Wala. Namigin na brenda rin kape. Kasi may nagkape. Ha? Kape ka? Kay? Matang ko lang ito, suka uba. Mura ko, kanang gipanutan. Nag-CR ko, nalibang ko, mga kalibang. Mura mo ko. So ano yun? Niinom kong kape, wala nang katog, alas 2 pa ta. Patay na, kaya good morning. Niinom kong kape alas 2. Nag-CR ko, bagay galayan ng kuto-kuto. Wa, naginom ko ng katog. Nainlab siguro ka. Siguro. Ito na nga kuanan guys. Siwaan ni. Sip, ay siya mo na suot ha. Dapat mo na ano? Tugnaw man. Ganda mo na taka diha. Ganda mo na na. Wah, pag nawagin mo na nasa, matik ka. Ganyan lang. Ito mo, ito sa karipon. Sa Diyo. Sa Diyo ko na sa mata guys, pero kung pag naog. Saan naman po kaming koy? Sino mo kaniyang pagid-pagid? Puro pa sa akong sapatos. Bawal ba di magsapatos? Bawal, dakpul. Dakpon, dakpon. Inalan ko ng sapatos para. Dakpon o na'y tikit. Pamultahon lagi. Muna ibang patakaran sa lagit. Sa mga driver? Driver. Pero para naman po na nito kay pang safety. Kay simba ko maka Sabit
Sabit-sabit ba? Sabit-sabit ba? Kaya ang mga chinilas na sa una karon. Wala din natin ko eh. Yan na guys, nahiwan na to guys sa katampuan. Yan is pitsay. Klase na po sigayan karon, ugma wala po sila klase. Alternate. Ang oras na to gabi ima. Alas 11. Sige pa man kag alik 8. Umukot. Expire lagi mo ang load wa pa. Karon. Dawa. Gisa na ni nato guys. Oo. Pag makado maligo, gino. Wait now. Sana natin po na. Nani ba dyan yung tuna guys? Isa gulo ka na na mag-gisa-gisa kag ka ng gulay. Mama na malansa guys eh. Sa kuanigian. Slacks. Huwag sa uniform. Pa. Kaya mag-uniform na sila sugod. Katong nakabutang sa lingkuran guys tama itong mga basa ni Junjun gahapon. Nani jada nagipang kuwan. Sagbay ka kasi sila magkuwan gahapon. Mama na malansa. Sorry. Yan sa mga diha. Ano mga kastimo. Ano ka? Kabuhi good si Jag. Kinasayro kita si Jag. Kuwan. Ikuan ko. Alas 2. Ang mata ko alas 2. Hanggang lipstick mo ragwa pa na. Tangtang. Lipstick man ko gahapon. Kung ako na ito may kuwan. May na ito may kalanay merkado. Sa matangtang. Dugay siya matangtang. Itong dahin natag ni. Sa in nga kuwan. Lipstick. Nagang wait. Napay kuwan. Wawa na tangtang. Dapat maras mo gabi eh. Awa, natulog ko. Nagigda ko. Nagpag ko malipap. Ano siya Kasukaan mo raw? lang gyapon ko. Umamit na hinom ko. Nagbang ko malipap. Nagkapi ang muro ko. Oo, gatal. Parang si Raulo man. Nagkape siya. Diyan nagduli papa. Kasukaan na dugay ko. Masam ko eh. Ano ka na siya? Walang pasok. Walang pasok. Nagana ko malipap. Kasukaan na gyapon. Hinaw ko. Pagkano ko ni tubig. Abi na ko ni tubig. Init ako na may tubig. Manapulo lang. Wala ko ni mong ipukob man sa Alamag. Hindi na ko kaya. Pukaw na tika. Kaya pa man ako. Ako dili tago. Muna na Dito sa na ka. ka. Uga to niya. Alas 2 ko ni mas tayo nag-CR ko. Murag normal naglulipap. Nakarenta na siguro na siya. Hindi na yung makatug, maglulipap di ay. Mamaya ko naman. Mura magtag. Nakuhan pa oy. Mura kang giango na. Nagiring na siguro ka. Ito ko ganag mga inganing sudan guys. Kana mga longganisa, mga kapala diyan, mga hotdog, mga processed food. Ito ko ganahan mo. Sud ano ka nang kuhan ingani. Nakakatawa diha kay ikaw raraban mo inahungog. Nagkatawa sa mga ngayong gabi eh. Ako rin si Tikaw-Tikaw natulog si Gian. Ang paslaitan. Tulog siya po. Was-was pa ko na pa ko na siya maghabol. Naghabol ko na si Tiil. Diyan siya mong gibuhat. Kung pasabot yun sa mga ibati. Nangaplas ko diri sa kong tingag mayo. Dagang kayong langit basta sa likod. Galing kay wa ko nimo girip, nagwas-was man kako. Nawara pag inom na pag init. Init pag daong higop. Napasok ko daong dila. Ano sa kayo ba ng panutan dito? Pagkatan siguro kag bilungis-nis dito. Paman ka. Sige, di may katawa ni Payo kay. Ano diha, gipanutan na kag kinatawa siguro dito. Kay grabe Kasawa. kang ka, grabe kang kabungis-nis. Siyempre malingaw ko. Muna.
Panuthan na ka. Ato sa tanong mo Diya. sige kayo nilo. Ato dito, magsigya po kag kataw-katawa dito. Unsang gabi, panuto na po ka. Wala nang tiyan daw gabi eh. Sagon siya na, nag-CR na gud ko. Ikaw na kong lilipap. Di mo wala. Ikaw nagtamis kami na kuno. Sa init na nawala. Di nang pag-init kayo da, nawala lagi. Muna, Oo, kasabot. panuthan na kasi mo. Hindi nga na maganda na, basta tabihan na panuton dito. Pero itong ito, sa una ba, baga itong limata ka ng kalit na nagsukaw sa mo ito. Murang ginapo ba? Katong gas niaging si Mana. Murang nahubog. Nga to kang gibati gas niaging si Mana. Nakuan, murang tubay ka ng... Bisag ulat, ay ka ng... Kuan ba, katong mabugnaw ba, yung sayro? Murang nahubog. Joke lang. Kasi nagubag-ubag ka. Kadua ko ng balik-balik ni Silo, nakatulo. Katulo, ninom na kong kape, wala yung kasabot. Kasi nagubag-ubag ka gahapon. Unsa kay naguli ni mo hubog ka. Kay mag-inom ka, imuhang kita. Minag Mura. uli ni mo imong iinom. Di naguli magsasampara kay kay hubog na. Masikaran di ka na. Dili ko gana lagi task yung pilasan mo ko. Magbaon Lalis na po silang duha. Sabi nilang gilalisan. Ay, katong kuwan akong dapat nimo. Task kayo. Uy, imong i... Nganong nga naman magrasunis pinasampak sa kuto-kuto. Sige, tanawa og kutob dira, lawlaw kay diri. Pilasan gud ko kabo ba mong pilason kay ko. Pilason gud. Sa kaya ako may mo. Sige yan karon guys. Magbaon na siya kay Huldi gilang kuan karon klase. Di na ko na siya muuli unjang udto kay hasulan na siguro na siya maguli-uli unjang udto. Ikaw ka mo na din sa muli. Kaya may gagaw, di man muli. Diya guys, ang kuan yan guys, baunanan. Nang umaho na mo. Paano tagi? Nako ko ako an ganisa. Ay, mga sa guys, mga untag, kamahaw, mga ipol. Dili nagi. Pagula. Oo, pinupuro naman kaon mo ganun yan Ano natin ka na siya mahugaw. nga? Buntag sa Diyo pag alingit na. Oh, nagpuro na siya, bisang kaon pa. Muntong naman ko. Excited po din kraho. Pagulot. Sumurap na Hindi na kami ng kape, kaya yung kape bisa. Kaganihan lang. Alas 7 Lagi di pwede, lagi lit na lagi lit si Timig dyan. Strict na kayong may trap. Alas 7 na. Ay, look at Winstra. Kami daw na sa bandok Winstra. Muna ito, kung maestra. Hindi ka good, pwede ka mag-i kung maestra. Bandok Winstra. Kailangan sa nang ang sabi. Wala na natin lang ganyan lang sila. Dami umi. Dami be. Dana guys, naluto na longganisa na wahi. Naga ko kay kabuyon ra mo ko padung ko dugon kay dismurihahon mo ko disminuriya. Raya. Yun ang maglay nagang kabuhi o dugon. Kay bawa ko. Kato dito si mo injo ang parkinganan nga magsigikag kuan tagaw-taw. Kanapay mo ang baba nga di naman. Buyagan ang Awa. Nagbuyagan ko no. sabi. Nagbuyagan na siya makitabian man. Ano sa boy? Awa, kanang nemo sakay ko ni dyan, then magkainabo na sila si dyan mga katrupa. Babay imo. Dali na gin, sa nang oras, giwa pa ka nakapamahaw. Alas 6 na Jess daw. Nga nang tagadadlaw, mag-uniform knit, tanawon ba? Mag-uniform na bitaw. Di pwede naman mag-t-shirt? Hindi, mas lamig sa tanawon pag makapulo. Oo. Knit kay tanawon pag makapulo ka. Estudyante ka. Pero di man kuno kuan ng tong borda. Basta kuno puti. Hindi lagi, mas nindot lagi nang nakapulo. Munggus di ka way kapalit ng uban. Din mikugas na ikaw ra may hangginan. Sige kay bugot. Ningon di ko, Sabi ni mo daw. nanglan magpulo tanan, no man. At least pirmi ka mag-uniform ni. Apil na sa imong grado. Para karon na ta na naging yung lock diba na nag-mandatory uniform ron tanang gini ka di kapul. Hinang mga dyan mag uniform. Okay ra pag di mag uniform basta na ID kay makinaon sa kuno ka diha sa jawa ka naka suot og ka ng uniform may hindi ka estudyante di man. Dali na yung taon sige pa magagabaklay-baklay.
Isa na ng bataan eh. Napay bawon. Ano sama? Dali na, tumakilibak na napay bawon. Paghinom gud di ka. Bumbog ka sa bumpag. Gapura di ko unsang rasa pa man no. Sige ko mo kumot to. Dali. Bawon ko nun siya ganing kuan guys. Kulay. Nakadaghanag gid ari. Dugang pa. Kuno ni. Ay lang. Kuno ni mong paniud to. Prop man eh. Oh, dili na mo kuan. Kaya akong lunchbox. Big one. Mga takuan guys saging mo ni sa ling gahapon. Ano niyang mo niyang kanon ron. Ngayon ta guys. Kuilan na po. Kuilan pa ako na. Dali na biskwila mag-menu na ko siya ma. Mayo. Hindi man kamuli nga pwede man kakuha ang papa. Nin mo yung mga igagaw. Mga sim vibes ba yan? Sim vibes. Kung maglaglag ka ha. Yari na ako, makita nila ako dito maglakaw-lakaw, hindi na ginagaulit. Tagaan kang chance ro, makita niya di kayo maastod kang merkado maglakaw-lakaw ka, yari ka din ako. Pagkaunto, atong siwol, atong merkado, atong Maulaw na. Magpuyo, magpuyo sila. Dito na kayo ano sila. Nakakabas papa, sige nga ba nagbasbahay si papa dito, makita lang ganito. Wala, kung iparihag ko ni mo sa layang tawla, wag ipiayo. Puyo ka na sa eskwelahan? No way. Uy ko no. Aktuan sa baybayon. No way ma. Tao na lang, hindi mo na mahilot, mana. Kanang ubang mga estudyante mga bulakbol. Nanaw sa kuan guys, balita. Grabing pitaaman. Andito pa, nagbanaw. Grabe. Iniran. Kaluwas o pamisbis kay sige guwan-uwan. Ano na sila kayo? May mga igagaw ni Gian guys. Halin nagi dugay kay ka nakagawas gi. Buwan pa man siguro ron ka may adlaw nagpakita. La! Aton sa kuno ni jagid ang mga igagaw tos likod guys para sabay-sabay na sila. Sige na pug kag tagaw-taw didto kay rong kabuhion na pug ka anja, mabudyaga na pug ka. Mingkoy dara kaming ko anjang gawas kay lapok. Yan nag mga estudyante oh. Balik ko rin na lang sa niya. Balik ko rin sa niya. Pat. Wala ang gas na itagbas niya. Ati mama, ito gara.